Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Uzami sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humua Didi kini nausab si Father Jesse langga maghatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw karon nga Martes sulod sa ika-napulog-upat nga semana sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan Hulyo 6, 2021. Mga igsuon ang ebanghelyo nga atong pamalandungan atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagpanglakat na sa mga tao, may mga tao na usab nga nagdala ngadto kang Hesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay giyawaan man siya. Sa nahinginlan na ang yawa, nakasulti ang tawo ug nahibulong ang tanan. Unya naninggit sila, wala pa kita makakitag hitabo nga sama ni dinhi sa Israel. Apan miingon ang mga Pariseyo, ang pangulo sa mga yawa mao'y naghatag kaniya sa gahom sa pagpagula kanila. Unya giduaw ni Jesus ang tanang kalungsuran ug kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinagoga ug giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios. Ug giayo niya ang mga tao sa tanan nilang mga balatian ug sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon ug makaluluoy man sila. Daw mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Daghan ang anihon, apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mayong buntag sa tanan, labi na ninyo no nga atong mga suking tigpaminaw. Kadumdum gyud ko no sa usa ka post nga akong nagian no, sa Facebook from an unknown source nga akong nakita no. Matod pa no sa post ingon ani siya nga 97% of the world kuno has heard of Coca-Cola but pasabot nakadungog no sa Coca-Cola tungod sa mga advertisements. 72% of the world has seen a can of Coca-Cola no. Kining nakakita no 72%. So 97% ang nakadungog, 72% ang nakakita no og can sa Coca-Cola. And matud pa no dugang sa page sa post, 51% of the world has tasted a can of Coca-Cola. So 97% ang nakadungog, 72% ang nakakita, 51% ang nakatilaw gyud no sa Coca-Cola. And matud pa, and remember that Coke has only been 130 plus years, no? 130 plus years lang nga nag-exist ang Coca-Cola. And sa katapusan, giingon niya, if God had given the task of world evangelization to the Coke company, it would probably be done by now. No? Kung gitahas pa sa Ginoo ang pagsangyaw sa Ebanghelyo, sa Coke, sa kumpanya sa Coke, so posible yun nga, daghan nag-ayo ang 97% of the world na punta ang nakadungog no sa pulong sa Dios, sa Ebanghelyo. Pero nga nung wala man no, why is it nga hangtod karon daw daghan pagyud kaayo ang wala makadungog o makasinati sa pulong sa Dios. Diha sa ilang mga kinabuhi. Well, tingali the experience they have naatingali pero nganong hangtod karon dili man sila makatuo nga gikan kini sa Ginoo nga kasinatian. Ang tubag mga igsuon naa sa Ebanghelyo karon. Sa Ebanghelyo, nadungog nato nga dihay gidala nga so anang bahin sa Ebanghelyo, dihay gidala nga to kang Hesus nga tawo nga naamang tungod kay giyawaan man siya no. Amang nga yawa no. Mao ni ang usa sa mga hinungdan mga igsuon nga para nako nganong hangtod karon daghan wa gyud gihapon kay mga tawo ang daw wa gyud makadungog o nakadungog tingali pero nganong wa gyud madutli tungod kay wa sila kakita no sa prueba. O nga nakikita tingali sila sa prueba nga pero nganong di gyud sila nakadungog po sila pero nganong di sila motuo tungod kay dinhi ta magkulang no sa pagpadayag no sa Ebanghelyo mismo. Diya sa Ebanghelyo naamang ang tawo tungod kay giyawaan pero doon na ba yung mga di ba ni murag kung dili lang nato literal nga sabton ba no nga giyawaan ya naamang. Di ba yung mga panahon sa tong kinabuhi diya mga igsuon nga daw naamang sabta tungod kay di na ta kabalong musulti sa tinuod. Bisan nakakita ta sa sayop. No? Nakadungog ta sa maayo pero wag na to ibunga sa baba no. Sa angay unta nga isulti pero daw naamang ta tungod kay daw gipusay sa atong mga baba no kay dili ta mo sulti sa matuod.
murag mga amang no nga giyawaan. Well, I hope nangaamang lang gid ta tungod kay nagkulang no sa atong paghimo sa atong tahas. I hope wa gid ta yawae. Basin bag giyawaan gid ta no. Kana bang maong wala ta kasulti tungod kay lahi ang naasulod sa atong kahiladman. Well, I believe most of us today nga mga Katoliko, mga Kristiyano, kanunay nga nagsimba sa atupabot pasabot kay nagsimba kanunay nakadungog sa pulong sa Ginoo. Pero I hope dili ta mga amang unta no nga taman lang sa simbahan inigawas mawala na ang atong natun-an og nakutlo gikan sa mga pamalandong sa ebanghelyo, sa mga pagbasa sa mga pagsimba. Kay mura gitag mga amang no sa ebanghelyo. Di ba kaha mura tag mga gipangyawaan diha sa ebanghelyo. Gawas pa niini mga igsuon, ang sa ikaduha tingaling hinungdan gawas nga naamang ta tungod kay di ta kasulti sa matuod. Usahay ma-focus ka ita sa daghan nga mga butang nga saba karon sa kalibutan. Yes, indeed no sa ebanghelyo gisultihan ta nga dihay giyawaan nga amang no dihay tawo nga nagiyawaan maong naamang siya. Pero dili biya tanan nga mga yawa no dili tanan nga giyawaan or dili tanan nga yawa amang sa kalibutan mga igsoon. Daghan kayong mga yawa quote and quote no devils no mga dautan no sa kalibutan nga dili man sila amang, dili po sila mukos og kaamang sa tao, kun dili kasaba hinuon. Mao po niya sang gawas sa kaamang mga igsoon, ang lain hinungdan nganong hangtod karon daw daghan magyud gihapon kaayo ang wala kasi nati, wala kadungog tingali pero wagid kasi nati or kakita og pruweba sa pulong sa Dios. Tungod kay daghan nato mga kusog kaayo daw nadinggit no kusog kaayo tingog. Kusog kay tingog dili sa pagsangyaw sa ebanghelyo pero kusog kaayo tingog tungod sa daghan kay mga butang no. Kung dunay mute devils, dunay kunoy mga loud devils, mga sabaan no mga yawa, mga dautan, mga sabaan nga mga dautan. Usa may pasabot ani no. Kini nga mga devils in the modern time, mao ni sila ang mga devils nga nagtudlo, nagsulsul sa atong sa kasing-kasing sa tao aron nga mas mahimong aggressive ug assertive sa ilang mga ideya. No? Bisan god kun ang ilang ideya selfish kayo nga ideya. Pero tungod kay ang dautan nagduot man sa ilahang kahiladman nga mao ni ang ilahang padakpakidakon, hinungdan nga wala na sila kasangyaw sa ebanghelyo. Nga naman, kay ang nasangyaw, ang ilang kaugalingon nga mga interest, mga selfish desires, nga nining mga tawhana. Lain pa, gawas pa niini, kining mga loud devils no, in the modern time, mo ni ang magtintal sa tawo, aron nga, maningkamot yun ta nga, prosper no, sa ginabuhi. Well, it's not wrong to wish or to exert your effort aron muharuhay sa kinabuhi. Pero dili ta maliko sa dili mao nga dalan no. There's nothing wrong with money. There's nothing wrong with riches no. Ang importante unta diha ba nga kining mga butanga dili unta nato mahimong buta ug bungol no sa panginahanglanon sa mga nagkinahanglan natong mga igsoon. Nganuman nga hangtod karon daw dili sila magatuong dunay Ginoo. Tungod kay kita nga dunay abunda unta nauntay katakos, nauntay gaho, nauntay kanang ego nga kang kapasidad pero di man ta mo tabang, di man ta mo padayag nila sa kaayo sa Ginoo dinhi sa atoa ngadto nila no. Kita nga nakadawat sa grasya, di naman mahimong instrumento sa grasya ngadto nila. Hinungdan nga naputol no ang kutay sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa Ginoo. Nabugto no ang instrumento nga gigamit no sa Ginoo nga mao kita. Mao ni ang atong pahinumdom karong adlaw mga igsoon. I hope we will not be mute devils. Sa laing bahin, I hope we will not be loud devils as well. Mao bitaw ni nga sa ebanghelyo sa katapusang bahin sa ebanghelyo, nag-ingon gid ang Dios no, nga samtang naluoy siya sa mga tawo, nga daghan kaayo makaluoy no, ug nagkalisod no. Ingon siya, pag-ampo kamo, daghan kaayo ang anihon, panjutay ra ang mga nganimo, pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya og daghan pang mga ngani nga muani niini. Mao ni ang giingon ni Jesus no. Mao ni atong iampo niya. Iampo po nato nga unta kita nga mga niana nabunyagan ug natahasan nga mosangyaw sa ebanghelyo, mahimong magmatinud-anon sa tahas nga gisangon sa Ginoo nga hinato no. Dili unta ta mga mute devils no, kadtubang
nangaamang tungod kay dili na ta makasangyaw sa maayo, dili na ta makabuhat sa insakto. Dili unta ta mga mute devils nga nagpakabuta, nagpakabungol sa mga panginahanglan sa naglisod natong katilingban. Og labaw sa tanan dili unta punta mga himo nga mga loud devils, too loud devils nga tungod kay nganong mga loud devils ta tungod kay lahi natong isangyaw, atong selfish nga mga interest, ang atong mga selfish nga mga desires sa kinabuhi. Labaw sa tanan nga himutang mga loud devils tungod kay nahimutang sana kanang mura og tighatod sa dili maayong balita, dili na noon sa maayong panig-ingnan, no. Daghan kayo karon sa kalibutan nga nahimo ng murag sayon kay nila ang pagsulti og bakak, no, nga mga butang, no. Ako balik-balikon gina ko ni sa akong mga pamalandong kini hitungod sa vaccines, no. Well, the church mo gini ang hangyo sa Santo Papa ug natna sa mga obispo, labi na din sa ato apod, no. Kanunay gibalik-balik sa mga sa atong obispo sa mga pari, no. Ang vaccine timaan, no, sa tubag, no, sa Ginoo sa atong pangandoy nga unta tagaan alibyo, no, gikan sa COVID. Pero kanong daghan kaayo ang mga balita nga dili insakto nga mao'y gipakalat, no, sa we have our own kanang opinions and we have our kanang ato ang kaugalingon kabubuto na kung magpabaksin ba ta o dili, pero ang simbahan naghangyo man nato, no, nga magpavaksin, no, for our good. Dili ra man ipat para tua and for the good as well of the community and the people nga atong gihigugma. Pero lagi nga nung daghan kayong dili sila gusto magpavaksin tungod sa daghan tong kayong nga mga dili maayong balita nga ilang na sanggap, no, asagikan, no, sa mga tao nga hilig kayong upalap na kung dili maayong istorya, no, nya. Nahimo batang magkasangyaw sa ebanghelyo niang maong bahi niya napita, no. I hope again that we will not become mute devils nga mga amang tungod kay di nakasangyaw sa ebanghelyo, nor I hope dili sa mga mahimong mga loud devils nagsangyaw tuod pero dili mao ang atong gisulti o gipamaba. Maliko nako, kitang tanan mga igsuon gitawag sa Dios aron mutabang pagpadayag, no, sa gugma niya sa iyang kaluoy ngadto sa mga tao. Sama nga iyang gipadayag karon ang kaluoy nga iyang gibati ngadto sa mga tao. Kita nga mga sumusunod ni Kristo sa samang paagi gitawag, no, nga mopadayag sa maong kaluoy ngadto sa daghan kayong mga tao nga sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Mga igsoon din na lang ko kutob, pa sa dili pa na ko tapuson, tuguti na ko sa pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon sa atong mga radyo o nagtan-aw sa atong mga telebisyon o mga social media platforms. Good morning ug mayong adlaw ninyong tanan. Ngadto sa mga nag-follow sa atong Facebook page, sa mga nag-subscribe sa atong YouTube channel, salamat sa inyong kanunay nga pagsunod, subaybay sa atong programa. Hinaot unta nga dili sad mamuhunong sa kanunay nga pag-share nining atong programa aron daghan pagyud kaayo ang makadungog makabati sa atong pamalandong. Greetings din, no, sa mga Facebook sharers nato labi na diha sa mga parokya, no, gikan sa Pandalaga hangtod sa parokya sa Don Victoriano. Sa Pandalaga natay sharers diha, no, ang pamilya Bungabong. Good morning nyo diha, no. Kung greetings po dahil, no, diha sa YouTube, no, natay mga likers o mga viewers gid kay diha, no, kanunay nilang paminawon, no. Sila ang pamilya nila ni Ma'am Marifia Julien Ladion, ni Ma'am Evelyn de Gracia, Ma'am Helen Acompañado, Sir Joel Aclao, no, si Brother Wendell Talibong o sa mga kauban, no, sa diha sa ministry, no, sa Archdiocese of Exorcism, Exorcism Ministry, no. Dayon sa tanan pagyud, no, nga kanunay nagsunod ni atong programa diha sa social media. Good morning ug mayong adlaw kaninyong tanan, no. Akong greeting sa tanan nga naminaw karon sa kadaiyang mga lugar taman sa maabot sa atong Sibya, no. Special na kong mention din ang kining kanunay ginatong mga suki diha sa parokya sa Bañadero, sa mga kapilya sa Mintiring, no, labi na diha nila ni Ma'am Filipino, ni Kapitan Asok, no, sa mga pamilya diha, no, sa sakop sa atong parokya. Good morning nyo diha, no, sa kapilya sa Munto, Lipusong, Pantaon, Kalabayan, Kabatuan, sa Pikas pod, no, sa Gimad, paingon din sa Kinuman, naog din sa Pulot. Good morning nyo tanan diha, no. Sa pamilya nga kanunay naminaw sa ilahang tagsa-tagsa ka mga panimalay, no, pamilya ni Sir Alan ug Ma'am Chris Bitania, sa pamilya ni Ma'am Benig Sardado Canunio, sa pamilya ni Tatay Ben ug Nanay Rafael Estose, sa pamilya ni Kuya Archie ug Ate Angel Anjala, no, sa pamilya ni Paridarel ug Christian Estose, sa pamilya ni Nanay Helen Novo, sa pamilya ni Kuya Aldrin ug Dr. Lady Perez, mas ilang mga anak, no, si Aldriana, si Paula ug si Jap, no, sa pamilya ni Paridudong Tumataw diha sa Kabatuan, sa pamilya ni Pari Ramil Orengot,
sa kauban yung mga silingan diha no, sakop sa kapilya sa Kabatuan no. Pamilya Mides, Takan, de Los Santos no. Good morning nyo diha no. Sa pamilya ni Pare Osfer Arivalo diha sa Calabayan, sa pamilya ni Rodel ug Emma Alamilio diha sa Bañadero, sulod no. Sa pamilya ni Nanay Grace Pangan, uban sa iyang mga anak no diha sa Aristan Village. Sa pamilya ni Kuya Sani ug Ate Marites Sominal no. Good morning nyo diha tanan no, sa Laman. Sa pamilya ni Richard ug Faith Bation sa Pulot, no? Sa tanan nga kanunay nagmagpag-greet sila pero malimot mo usahay no tungod kay daghan kaayo no. Pero salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta. Kining nagpag-greet mo tungod nagpasabot ni nga naminaw gyud mo sa atong pamalandong uban namong duha ni Archbishop Martin. So dinhi na lang kukutob mga igsuon no. Ayaw kamong kalimot nga ang maayong balita nga mao ang pulong sa Dios, ang ay gayod nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang matag tawo nga naningkamot nga magpuyo sa pulong ni Jesus. Kay sama siya sa kakahoy nga gitanom daplin sa sapa kat sang mga dahon dili gayud malaya ug timpo sa ting bunga mangunga gayud siya maayong mga bunga. Igsuon ug manausab ang panalangin ug panabang samahan nga Birhen Maria atong inahan ang gitawag natong mga misa-mison ug Birhen sa kuta mag labi na ang Dios no nga amahan magpanalangin unta kaninyong tanan no sa kanunay ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen.